sala nako, iyang gipasaylo, sa dalan niya gitultulan ako. Kung mo balik siya, andam ka ba? Kung mo balik siya, andam ako. Magalakaw kita, tubay sa dalan niya, ang saad niya, may ganting madawatan. Kung mo balik siya, andam ka ba? Kung mo balik siya, andam ako. Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya, may ganting madawatan. Ang saad niya, may ganting madawatan. Okay, maayong gabi mga higala ang mga suki o mga pinalangga ng mga tigpaminaw. Dinhi nining tulumanon kini ang maayong balita. Usa kini katulumanon sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist nga magahatag kanatog paglaom sa kaluwasan nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay, nabanhaw og miadto sa langit, nag-andam og matahom nga puloy-anan alang kanato og sa dili madugay mobalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita tulumanon usab nga nagapanuktok og mobukas sa atong mga salabutan og maghatag kanatog insakto nga pagsabot sa kamatuoran og kumpletong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot kita sa duol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang maayong balita. Okay, mag-ampo ta mga higala. Ito ngayon si Brother John alang sa opening prayer. Okay mga higala, mag-ampo kita. Dalang panan og makagagahong nga Diyos nga naa ka sa trono kita sa mga langit. Sa gihapon, nagakinhanglan mi Ginoo sa imong tabang niini nga programa sa kanginan. Magapanalangin ka sa imong pulong, panalangini ang mga nagapaminaw. Hinaut pa nga diha silang kasing-kasing o masalabutan ilang mahangpan o masabtan ang mga pulong sa kamatuoran. O unya sila Ginoo imong kabigon sa pagduol nga mga laga diha kanimo. Amoy kalipay ug pasalamatan ang imong pagtubag ug paghatag sa among pagampo pagadawaton mo kining tanan. Tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, atong gina-welcome nung atong tanan nga mga kahigalaan, mga tigpaminaw sa radio o mga viewers nato sa ato nga live broadcast through Facebook. So atong gina-welcome ang tanan natong mga kahigalaan dinis Pilipinas o ubang nasod sa kalibutan nga naglantaw karon. Kinasing-kasing muna mo higala nga gina-welcome dinhi nining tulumanon kini ang maayong balita. So amo sang gina-welcome ang inyo nga mga mensahe. Ipadangat diri namo mga higala ni Brother John kay amo nang tagaag pagtagad, basahon na mo na ang inyong mga pinasahi nga mensahe aron mapadangat na ngadto sa inyong mga friend o ngadto sa inyong mga minahal sa kinabuhi. Labi na ay mga birthday, malipay man na ang inyong mga friend o minahal sa kinabuhi nga dunay mo great ngadto nila, no? Malipay ka na sila. So manang kun amoy mga greetings, atong paabuton higala ang akong cell number 0926-8869-758. Yan amoy mga panimbayahon. So amo nang gina-welcome din sa atong programa. O kung naasan mo yung mga importanteng pangutana na gusto ninyong pakisayran ka ng mga pangutana nga makakuha tag mga pagtulunan mga higala, dili makadaot sa publiko o di makadaot sa matig paminaw, kundi makatabang kanila sa pag-abli silang unahuna nga masabta nila ang kamaturan. So kinasing-kasing namon ang gina-welcome
kay ato sunang tagaan og pinasahi nga panahon aron hisguta na ang inyong pangutana. Manang kung naasad mo mga dugang tubag sa pangutana nga ato nga take upon dinhi, so ato sunang gina-welcome. Text dayon mo na mo ni Brother John, or pwede ari mo padangat diog mensahe sa atong comment section no sa Facebook. Ani alang sa atong mga viewers, atong i-continue og tan-aw atong programa, i-follow na to kanunay, ani atong i-like kanunay, ani ato sang i-share no ato sang mga friend, para ang ato mga friend makapamati po sila, makakita po sila sa tulong sa Ginoo, ilang mapamatian o niya mapanalanginan po sila mga higalas kamatuuran nga inyong madungog no nga dinhi sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. So sublion na mo, gina-welcome ang tanan kutob sa naminaw gikan sa bata hantos labing tigulang. Okay, atong tagag higayon si Brother Isaw sa pagtagad no, pagbasa ning mga mensahe nga niya sa comment section, og niadto mga higala nato nga nag-like og nag-send og heart, nagpasabot nga gilab nila ang atong programa. Atong tagag higayon si Brother Isaw. Okay, salamat Brother Libby. Nya mayong gabi kining tanan mga kaigsunan ug mga kigilan mga suking tigpaminaw natong programa sa kanginan kini ang maayong balita. Nining ginahimo karon nato nga live broadcast, do na natay na-receive nga mga mensahe gikan sa nagalain-lain nato nga mga viewers. Niya si Sister Jeannie Rama Fermin watching from Victory Calatrava, Negros Occidental. mensahe namin na live ninyo now Brad John, Brad Isaw, Brad Libby. Di ami sa last night nga haya ni Tatay Luloy. Mayong gabi ninyo dira og sa tanan nga kaigsuunan. Mayong gabi sa ninyo din ha Sister Jeannie. Nya salamat sa inyong kanunay nga pagsunod sa to nga programa. Matod pa ni Brother Ariel nga 3 years na mo kapin nga nagsunod og nagsubaybay sa itong programa, coming 4 years na no. Salamat sa iyong pagsunod og pagsubaybay sa itong programa niya. Mayong gabi din haan ni Kianonoy og Atinini Solibyo. Kaya ate, mayong gabi niya din ha. Niapod si Sister Elgira or brother. Ingan siya, mayong gabi mga brother watching from Gihulngan. Ako na Elgira, si Brother Cesar. Elgira, usani sa ato po diha man sa Barangay Kalupaan. Kanini ang salamat Brother Cesar. You are the living witness. You are one of the converted sa atong radio program. May the Lord God bless you and your family, and thank you so much for being kanang avid listener. Niapod si Brother Rufino Moreno, yung mensahe ko day Bro Libby, Bro John, Bro Isaw, watching from Baybay City, Liti. God bless. Nanade karos Baybay Liti. Kurag simana na ni Brother Moreno na sa Baybay City sa Liti. So ay taga dito Dennis Brother Moreno, mao ni usan gyasad ni sa convertido sa atong programa. Brother Moreno, pangumusta mi diha sa tanan mga listeners sa atong programa ug sa mga kaigsunan. Thank you. Niapod si Brother Ronilo Itang watching from Saudi Arabia. Yung mensahe mayong gabi sa mga kaigsunan na minaw og nagbiyo karon maingon man sab kaninyo Brother John, Brother Isaw, Kuya Libby. God bless sa tanan. Niapod si Sister Imelda Osabel Borracho. Yang mensahe mayong gabi Brad John og Brad Libby watching from Buayahan, Midilien. Niapod si Brother Eljon Tonyakaw ni Dia. Yang mensahe mayong gabi mga kapaglaom. Niapod si Sister Jeannie Rama Fermin. Mo greet day ko og mayong gabi nila Maninay Nako Arlene, si Tita Nining Jocelyn Masin, si Tito Ricardo Incabo, si Tito Idi Solibyo, si Tanini, si Brad John Torres or Jan niapod si nga nag-live usab o kauban sab namo diri sa Victory Church sa kang Brad Glindon Talita nga iyang umanak og sa tanan. Salamat no Sister Jeannie. Salamat sab sa atong mga kaigsunan din sa Victory Church. Niapod si Ma'am Alma Mahait watching from Daha Diot San Isidro Liti. Ang mensahe,
Happy Sabbath day to everyone and good evening to everyone. God bless sa tanang naminaw sa atong program. Thank you so much for being with us. Kumusta mo tanan diha sa daha diot, no? Kumusta ni Brother Inting? Ang usa kay galang walay paglubad, mulubad pa ang singsing sa Muslim, pero buyag lang matod pa sa uban. So thank you kayo sa inyong pagbiyo sa atong program. Niya po si Sister Nona Hani Monterde po na watching from Aguho. Ang mensahe mayong gabi ninyo anha sa estasyon kay John, kay Libby ug Brother Isaw ug sa tanan listeners. Aning programa, salamat sa pagbasa and God bless. Nindot na niya na nga gitagaan nimo exact time gyud ang pagkuha nga murag nahimo sad nimo nga tulumanon ang pagsunod kanunay itong programa. Nya salamat nga sa kanunay inyong gipapid ang inyong kalag pinagis pulong sa Dios. Kumusta mong tanan niya og nimo hanay dahan-dahan lang hanay. Niya sab si Sister Nikki Sumalinog. Good evening. Niya po si Brother Diver Antipala. Ang yamin sa mayong gabi. God bless ninyo diha pastor from Biliran. Diniya sab sa Mayong gabi des tanan taga Biliran. Kumusta diha ni Brother Kuan kanana ang Jaime Estrada. Kumusta naman ka, Brother Jaime? Long time no text, no? Miss nagagkanamo, Brother Jaime. Dagang salamat sa mga maimbutang nga imuhang napakita o gibuhat sa kuha. Thank you. niya po sa ato nga Pikas Monitor ato nakita nagiguban kanato si Brother John Michael Cinco watching from Medellin. Niya po si Sister Nisibel Villeganas ni Cesario watching from Masbate City. Niya po si Sister Ginaline Lumuntad, Brother Siloy Deltam, Sister Erlinda Neri Istaura, Brother John Magdadaro, Sister Emily Dilaw Hilig, Brother Norland P. Pagal, Brother Anikasor Jersky Almonicar. Nya ato sa deno nga pasalamatan ng atong mga kaigsunan kagani Brother John sa Naapa Fellowship, sa mga taga Nazareth Church o sa mga taga Paypay Church. Labi na no din ha sa ato nga kini ang suod nga higala nila ni Brother Giovanni Idar o nila ni Sister Dindin Idar uban silang pinangga nga anak nga si Jamjam may nga man ni Kya Jobit ni Brother Binji din ha uban silang mga pinalangga nga pamilya may nga man sa Marikit family, sa Nulya family nya sa kini ang Galyaris family, sa Montesilio family dina sa Faskin family ug sa Ariglamos family. Maayong gabi inyong tanan ug daghang salamat sa inyong pagsunod ug pagsubaybay sa itong programa. Labi na dinaas bakawan ni Brother Butchie Orsal ug ni Sister Lucy Orsal. Maayong gabi ninyo dina Auntie Uncle ug ni Sister Bibi Nulya ug ni Brother ni Sister Bibi Nulya ug ni ni Kuandra Sabdi ay nila ni Ma'am Jessica Orsal. Mayong gabi inyong tanan. So sa pagkakaron niya minsay na puno si Sister MG Estoy. Minsay mayong gabi sa inyo mga brad, kanunay nagsunod kami sa inyong programa sa radio. Salamat Sister MG sa imong pagsunod o pagsubaybay sa itong programa. Well, wala man tayo nakita nga pa nga dugang mensahe makaigsunan. Ang panahon na ko'y balik kang Brother Libby. Brother Libby? Okay, Brother John, basta na kay imong ipadangat nga mensahe. Okay, gusto ko lang pasalamatan ang tanang mga kaigsunan ganina sa Naapa Fellowship, lalo na sa mga whole force sa taga Nazareth Church, no? Thank you so much kayo. Thank you so much po sa pag-atiman ni Daid na. Sa tanang mga kaigsunan, apil na ko niya na. O niya, salamat po ni Dong Binji og na kaninila ni Day Nicole, no? O niya, sa tanan na lang din ha sa kuan nila Dong Bani o sa tanan nga naminaw des Nazareth. Magpasalamat mi sa inyo nga pag-entertain kaganina sa inyo nga fellowship. O niya, salamat po sa accommodation sa lunch. Ato sa day nga greet ug maayong gabi is Brother Eli Nolya, Brother John. Bawo mangita nga naminaw ni itong programa ron. Okay, Brother Eli, one of those days mo kuan ko diha, mo lusot ko diha. Unya ato sa day pasalamatan si Brother Vicente de la Rosa ug si Brother Mariano Moralde nga bisan silang pangidaron Brother John. Ila gyud nga gihatagad kahigayunan nga si Kristo mohari sa ilang kinabuhi. Kaya titing
Kaya Mariano, salamat sa inyong panahon kaganiha. Nagkahinabi taninyo sa kamaayo sa Ginoo sa tagsa-tagsa usab ninyo ka mga kinabuhi. Well, Brother Libe? Okay, dagan salamat, Brother Isaw. So, dito magduga higala ato ta sa pagbasa sa pangutana nga ato nga salo-saloan karong gabi, no? Okay, ato ning tan-awon. Niyay pangutana. Okay, nara. Ni ako'y ipangutana kaninyo, mga brad. Ni amay mabasa sa Biblia sa Usias 2:11 nga gipahunong na sana to kalit gipahunong na ang adlawng igpapahulay, so nasayop mo kay nagpadayon man mo. Kay mo na ipangutana nga gipadangat tini sa ato nga tulumanon. Ang iyang pangutana ingon siya nga ingon siya ni amay mabasa sa Usias 2:11 nga gipahunong na ang adlawng igpapahulay, so nasayop mo kay nagpadayon man mo. Okay mo ni pangutana ba John? Na si Brother John may unang mutubag, but isaw o niya aton tapuso ng higala. Okay, daghang salamat to aning pangutanaha, no? Naay imong nabasa sa Usias 2:11 nga gipahunong na ang adlawng igpapahulay. Sa Spanish na adlawng Sabado, sa ato na adlawng igpapahulay. Karon ang imong gisulti nasayop mo, kay nagpadayon pa man mo. Okay, wala mi masayop. Ang sayop ang ikaw kay nakulangan ka sa pagsusi may tungod niining mga bahina. Ako nang gisulti sa makadaghan dinhis kahanginan nga kung magsusi ta sa Biblia kinahanglan nga wider, deeper, and broader. Dili ba ingon nga dunay gitawag og self-interest, unya atong tagaan og our own understanding ang naa sa Biblia. Kasagaran gid ining Usias 2:11 mauni ang gamiton sa mga pundok o sa mga tao nga mga Sabbath breaker. Pero sa mga Sabbath keeper, adunay pinasahi og lahi nga pagsabot og pagtugkad, pagsubay sa kamatuoran. Karon adto usa ta kaning imong giingon nga sayop mo kay nagpadayon pa man mo anang adlawng igpapahulay. Kami wala mi masayop kay ang among gipadayunan dili nang igpapahulay nga gipahunong. Ato man na ron basahon ang Usias 2:11, pero tuguti usa nga magbasa ko dinhi sumala sa Isaias kapitulo 56 bersikulo 2 ug 6. Pamatiin ninyo pwede nga inyong i-take note aron nga medyo doon na mo'y mahatag nga taas nga panahon sa pagtuon aning bahina. Dinhi sa Isaiah 56, 2 og 6, kay mo may imong gisultin na sayop mo, kay nagpadayon pa man mo. Kay gipahunong na lagi sumala sa Usias 2:11. Pero ako sa aning basahon niya. Sa Isaias 2, Isaias 56, 2 og 6, akong basahon, nagingon. Bulahan ang tao nga nagahimo niini og ang anak sa tao nga magapadayon niini nga nagbantay sa adlawng igpapahulay. Ang imong conclusion, matod pa nimo, naakay nabasa sa Usias 2:11 nga gipahunong na ang adlawng igpapahulay. Og sa pa, therefore, nasayop mo kay nagpadayon pa man mo. Awa gid mi masayop. Prueba. Pamatii Isaiah 56:2 nagingon, bulahan ang tao. Tanawa kanang pulong tao kung sa Grigo na imo mohapit gamay sa Grigo gitawag na siya og anthropos. Ang word nga anthropos bisag magtan-aw mo inyong susihon sa Greek dictionary, ang gihubad ana sa old kuan kanang dictionary sa Greek naghisgot nga
all mankind or all races of people. You know why? Tungod kay ni ay mga palusot nga mga katarungan sa mga Sabbath breaker nga kuno ang adlawng igpapahulay didto ra na sa Israel, iya ra na sa mga Hudiyo, ug ang nagbantay nian dili mga Hudiyo nga nagbantay na nagpakahudiyo, ug mauna ang giingon sa 3:9 sa Isaias, nagpakahudiyo apan dili diay kay mga sinaguga ni Satanas. Mao ni ang ilang accusation, pero ang gisgutan, bulahan ang tao. Ang mga Hudiyo, tao. Ang mga Pilipino, tao. Ang Koreano, tao. Ang Amerikano, tao. O unsa pa na diha, basta tao. Bulahan ang tao nga nagahimo nini og ang anak sa tao nga nagapadayon niini nga nagbantay sa adlawng igpapahulay. Kadtong nagpadayon, bulahan. Busa sa imong conclusion nga nasayop mo kay nagpadayon pa mamo, wala. Kay di dunay gisulti ni, bulahan ang tao nga nagapadayon ni nga nagbantay sa adlawng igpapahulay gikan sa paglapas ni ini o nagpugong sa kaayang kamot gikan sa pagbuhat sa bisan unsa nga daotan. Nasayop ba mi nga gipadayonan namo ang pagbantay sa adlawng igpapahulay? Wala. So aton arong susiyon ang Oseas 2:11. Ari usa ta sa 56 sa Isaias nagingon, ingon man usab ang mga dumuluo nga nakigtipon sa ilang kaugalingon kang Jehova. Kining word nga dumuluong ang gipasabot ni ini diha sa pangkat o pundok sa katawhan sa Ginoo. Kung imong basahon ang The Living Bible, Gentiles ang gihisgutan. O sa ato pa, magtotoo o dili magtotoo, hintil man o mga Hudiyo, o nawa ha? Ingon man usab niini ang mga dumuluong nga nakigtipon sa ilang kaugalingon kang Jehova aron sa pag-alagad kaniya ug aron sa paghigugma sa ngalan ni Jehova. Nawa? Aron sa paghigugma sa ngalan ni Jehova, aron mahimo nga iyang mga alagad. Tanawa, aron sa paghigugma sa ngalan ni Jehova, aron mahimo nga iyang mga alagad. Nan kinsa man ni ang mga alagad sa Dios, kay tanan ra barong tao. Bisan pa ning mga Sabbath keeper, muangkon man sila nga sila alagad sa Dios, pero kinsa man ni nga mahimo nga iyang mga alagad ang tagsa-tagsa nga nagabantay sa adlawng igpapahulay gikan sa pagpanumastamas ninyong nagapadayon sa ugot gayod sa akong tugon. Kinsa ang kanang mura maingon nato ba acceptable gidawat sa Ginoo nga iyang mga alagad? Ang tagsa-tagsa tanawa, ang tagsa-tagsa nga nagbantay sa adlaw nga igpapahulay. Busa dinhi sa Biblia gipatunayan o gipamatud-an nga ang iyang mga alagad ang tagsa-tagsa nga nagbantay sa adlawng igpapahulay. Mao nga gisulti bulahan ang tao nga nagapadayon ning nagbantay sa adlawng igpapahulay. Suwa mi masayop nga nagpadayon mi. Unya ang gisulti nga ang iyang mga alagad sa Dios ang tagsa-tagsa nga nagbantay sa adlawng igpapahulay. Hinuktuki, pamalandunga o huna-hunaa. Nga ang atong gibasa karon, ang mga alagad sa Dios ang tagsa-tagsa nga nagabantay sa adlawng igpapahulay. Karon, kung ang mga alagad sa Dios ang nagbantay sa adlawng igpapahulay, kining wala magbantay sa adlawng igpapahulay, di kang kinsa kaha di ay ni sila nga mga alagad. Nganuman, tungod kay ang gisulti sa Biblia, ang mga alagad sa Dios ang tagsa-tagsa nga nagabantay sa adlawng igpapahulay. Karon kining wa na nagbantay, kining mga Sabbath keeper, kang kinsa man kaha di ay ni sila nga mga alagad. Kay kung dili ka alagad sa Dios, ay natural alagad kas kaaway sa Dios, nasayod na mo og kinsa ang kaaway sa Dios. Mga kaigsunan,
ang Biblia naghatag og tin-aw lunsay nga pagsabot sa kamatuoran, nagtudlo nato aron ta mahasubay sa insakto, pero kay ang tao dili gyud musubay sa insakto kay adto subay sa sayop. Karon ari na ta kay nasabtan ta naman ng bahina. Kining Osias 2:11 dili kay ka 20 ka 50 sukad sa atong programa sa AM pa until sa FM. Dili kay ka 50 o kagatos na ni ka bisis na paabot kining bersikulo sa Osias 2:11. Pero hangtod karon sa mga Sabbath keeper, nagpabilin sila nga wa matinawi ni ining mga bahina. O ato ragod ning basahon kay gipadala ra man nga text nagingon dinhi. Og pahunungon kusab ang iyang tanang kalipay. Kalom. Tan-awa pahunungon kusab ang iyang tanang kalipay. Wa mingon akong kalipay. Gisgutan dinhi ang iyang mga piyesta. Pero tan-awa, ako, pila na kagabiing naglisod ko pag-agis amo kay piyesta sa among sityo. Niya, naa magyod sa agianan gyud lagi, naas tinisan, may na lang kay may gamay gid kaliut-liutan. Piyesta, pahunungon ang tanang kalipay. Pahunungon ang piyesta. Nganuman, diha sa piyesta, naa ang kalipay nila. Inom sa kulapo, inom sa tanduay, sugal dito, sugal dire, disco dito, disco dire. O kalipay man na, gipahunong na gyud unta nas Ginoo. Pero kay sukihan ra man gyud lagi ning tao, so pakiro man ng tao, bisag gipahunong na, sige ra gyud gyapon. Una ipadayon ako basa. Ang iyang mga bag-ong bulan, og ang iyang mga adlawng igpapahulay. Iyang mga adlawng igpapahulay. Wa magyon akong adlawng igpapahulay. Remember, nga kining adlawng igpapahulay, 70 Sabbath, this is the Sabbath of God. Nagpapamati iragod na ang Exodo 28 nga 2:10. Remember the Sabbath day to keep it holy. 6 days shalt thou labor, do all thy work, but the 7th day is the Sabbath of the Lord thy God. Thou shalt not do any work. Tanaw kaniniya, but the 7th day is the Sabbath of the Lord thy God. Ang igpapahulay nga iyas Ginoo, ikapitong adlaw. Nagingon din pahunungon ko ang iyang mga adlawng igpapahulay, wa magingon ang akong. Kay kung ang termino nga akong ang gigamit, natural, sakto mo sa inyong paghunahuna nga gipahunong na ang 70 Sabbath. That is the Sabbath of the Lord thy God. Pero wa na nagpahunong kay nagpadayon gud na. Wa na gipahunong. Pero unsa man ning adlaw ipapahulay nga gipahunong? Ako padayon nagbasa. Og ang iyang tanan nga maligdong nga panagkatigom. So unsa man kay gingon pahunungon ko ang iyang mga adlaw igpapahulay. Hinumdumi nga dili ni iyang ang gigamit, dili akong. Dili ni ang 7th day Sabbath, kundi kuan ni siya agricultural Sabbath ni siya. O pamati iragod ninyo sa Levitico 26, 34 ug 35. Akong basahon na. Levitico kini ang 26, 34 ug 35 niya. Unya ang yuta mahiagom sa iyang tuig nga igpapahulay. Naa di ay igpapahulay nga gingong iyang ang sa yuta ni gitawag ni siyang agricultural Sabbath o kon yearly Sabbath, tinuig nga igpapahulay. Kini mo'y gipahunong, gisayop man ninyo na pagsabot kanang diha kay ang inyong pagsabot 70 Sabbath na no. Dili na mo gipasabot ang yuta mahiagom sa iyang tuig nga igpapahulay, samtang nga kini magahigda nga binihaan o kamuana sa yuta sa inyong kaaway, bisan unya magapahulay ang yuta og mahiagom sa iyang tuig nga igpapahulay. Samtang nagahigda kini nga binihaan, kini may pahulay bisan ang pahulay nga wala niya mahigumi sa inyong mga tuig nga igpapahulay sa nagpuyo pa kamo ni ana.
So kini nga igpapahulay gitawag kini og agricultural Sabbath nga igpapahulay mao ni gipahunong kay sa una manggod sa ikapitong tuig nimo pagkultivate sa yuta hunungan gina siya for 1 year na nga igpapahulay. Mao na gipahunong dili nang ikapitong adlaw nga iyas Ginoo o atong basahon sa 25:4 dinhi sa kuano kanang Levitico unsay gisulti dinhi 25:4 ingon ini ang gisulti dinhi mga higala nga matud pa pahunungon apan sa ikapito ka tuig may usa ka tuig nga igpapahulay sa pahulay nga balaan alang sa yuta usa ka pahulay ngadto kang Hiyuba. So kung imo ning hunahunaon kini nga igpapahulay usa ka tuig ni para sa yuta mao ning gipahunong dili nang ikapitong adlaw kay ngano man iya nas Ginoo nagpadayon kana siya dili gid na siya mahunong dili gid na mawala kay bisan pa sa bag-ong langit ug bag-ong yuta magpabilin gyud kana tan-aw ra gud tuguti lang ninyo God nga ang Biblia mo'y magpasabot nato dili kay ang inyong kaugalingong pagsabot mo'y magpasabot sa inyo kay mapakyas manggid mo ni ana. Dinhi sa Contemporary English Bible sa 23:3 sa kinini ang Levitico pamatiin niha, you have 6 days when you can do your work. Ako laning i-translate kay naay mga bata man nga naminaw. You have 6 days you can do your work. Aduna kamoy unom kaadlaw nga makabuhat sa inyong buluhaton. But the 7th day, remember but the 7th day, meaning pag maghisgot kag 7th day, that is the last day of the week. But the 7th day of the week, of each week, apan ang ikapitong adlaw sa matag simana is holy because it belongs to me. Kini balaan alang kanako. Remember, no matter where you live, kung diin mamong dapita magpuyo, matud pa, you must rest. Kinahanglan mong mapahulay. Asa mong lugar na nagpuyo? Nagpuyo ka mas Pilipinas, nagpuyo ka sa Israel, Saudi, sa Amerika, you must rest. Nagyon din on the Sabbath and come together for worship. Magsimba gyud sa Dios nining adlaw. Unya ang gisulti dinhi, this law will never change. Tanawa, dili gid mausab pero unsay inyong gibuhat? Inyong giilisan og adlawng Domingo. Remember, God says the 7 days the Sabbath of the Lord thy God. Pero ang inyo ang first day of the week man, di man 7th day of the week. So diha ang dako nga kalainan. Sultihan ta mo higala. Ngano nga maglisod ang kadaghanan karon pag ilas kamatuoran kay ang bakak murag gipud og kamatuoran. Nakakita bagod man siguro mo og kwarta nga fake 1,500, 100 Ako pa lang ko kakita og kwarta nga kanana ang fake nga 200. Ako nakita 50, 100, 500 og 1,000. Nganong daghan man gyud ang mailad ana? Tungod kay mura man gyud kwarta, fake money. So mausab ni siya ang pag-ila sa kamatuoran, murag gyud pug kamatuoran mo nang daghan sa mga taong di makabantay kay tan-awa ng Usias 2:11. Gisabot man na ninyo nga ang 70 Sabbath na. But remember, the Bible says, this law will never change. Muna huna-huna unya ang gisultis Biblia, bulahan ang tao nga nagapadayon ini og ang anak sa tao nga nagapadayon sa pagbantay sa adlaw nga igpapahulay. Mga kaigsunan, igo na, hunong na sa imong pagpakainosente sa pulong sa Dios. Tan-awa ra gud ang gisgutan sa Ezekiel 22:26, gitaptapan tanawa Ezekiel 22:26, gitaptapan ang ilang mga mata sa akong adlawng igpapahulay ug ako gipasipalahan diha sa ilang taliwala. Timan-ig gyud na nga diha sa imong pagpangalagad sa Ginoo nabutaan ka sa imong pagpangalagad sa Ginoo ngano man nangalagad, nagsimba, nagampo. Muna ang kang fake ngano man ang fake dili lara layo sa tinuod mo nang dili dayon ang daghan makabantay.
ang gisulti gitaptapan ang ilang mga mata gikan sa akong adlong igpapahulay ug ako gipasipalahan diha sa ilang taliwala. Ayaw gid ninyo og kalimti nga kamo karong mga Sabbath breaker nga nagbantay sa adlawng Domingo, mga tinaptapan ang inyong mga mata og unya mga kaigsuonan inyong gipasipalahan ang Dios. Matud pa sa ato na nga gisgutan nga bersikulo. Mamalandong ka og maghuna-huna ka kay ang Herbihanon 3:15 nagingon samtang ginaingon pa karong adlaw inig kadungog ni siyang tingog ayaw ninyong pagahia ang inyong mga kasing-kasing. Ayaw mo pagpagahi sa inyong kasing-kasing. Ang makapatingala o makapahimo kanang makapahibulong nato nga ang mga tao hinuon nga nagsunod sa kamatuoran nagsubay sa insakto inyong giunahuna nga sayop samtang kamo nagsubay sa sayop inyong giunahuna nga husto. Mo nang gitawag upside down ba? Nabaliktad, gitwist ang inyong pagsabot sa yawa aron nga dili ninyo mahangpan ang kamatuoran. Pero karong gabi na inyong nadungog og nabati nasabtan ang kamatuoran tuguti nga magkinabuhi ka diha sa kamatuoran. Juan 17:17 balaan na sila pinaagi sa kamatuoran, ang imong pulong mao ang kamatuoran. Paria sa imong kasing-kasing ug pagpangalagad sa Ginoo ang pulong sa Dios, sunda ang pulong sa Dios kay kini kamatuoran. Mabuhay ka higala. Si Brother Isaw maghatag og dugang pagpatinaw ani mga bahina. Brother Isaw. Okay, daghang salamat Brother John og ato sab nga pasalamatan ang atong higala nga nagpadangat sa mao nga pangutana. Sa dili pa ta mohatag og dugang nga pagpasabot sa pangutana nga atong gihatagag pagtagad karon mga kaigsunan, ato sa ning basahon ang mga mensaheng napuno dinhiya. Niya si Brother Fernandez Flores Irish. Mayong gabi mga igsoon from Jinsan. God bless po. Mayong gabi no sa tanan taga Jinsan. Ay, salamat. Bihira ra gyud in taon pa maka-receive og kana viewer gikan sa Jinsan. Thank you so much, no? Pangumusta ko diha ni Maricar Mungaya diha sa Jinsan. I don't know Jinsan dapitas Jinsan, but I'm sure nana sila namuyo ron sa Jinsan kauban siyang husband si Brother Glenn. Thank you so much taga Jinsan nga nag-view sa ato nga programa. Niya po si Sister Leah Muñez ingon pang Robilin. Kay iya man kong pipalitan og usa ka putos nga biskwit ganina pwede ra daw mga on kay sila kuno mga on man kay video ra man kuno ang ila dili wala kuno'y speaker ingon ko kalain ana nako pa. Tinuod na Mader kana silang magsimba na sila TV ra na video ra na ilang tan-aon. Sa buhay pa ako dili man ko gid makuno ana kay anisod magipog ko diha just to observe lang ako pagsulod. Buhi pa to si Kuan kato si kanini ang Ili Soriano dayon tugingon, kumusta kayo diyan mga kapatid? Ang mga membro po nga nagtan-aw sa TV, mabuti naman po. Masaya po ba kayo? Masaya din po. Nakapag-almusal na ba kayo? Nakapag-almusal na po. Busog ba kayong lahat dyan? Busog na po. Magtubag-tubag sila sa TV. Mao na ila. Mao na nga kung imong tan-aon, wa sila nakabantay nga diha ra gyud sila ba murag gibrainwash sila diha. Pariha ni sila sa ubang pundok nga magunahunang sila ray maluwas. Munang lisod na paksiyon nila mao masabi ni ang dating dawdan ay dating daan kanini ang munay ilang paghuna-huna nga insakto gid na sila pero kataas nas panahon na naghatag tag offer nga pwede ra mo mosulod diri sa atong programa until now mingaw man ngano ka matingalang may bulong ta aber. Okay, salamat Bader sa mga tinagsip nga mga kasayuran pwede rag mangaon yes, pwede rin. Unsa na klasiya simba, mga nagtanaw sa TV, niya magtubag-tubag sa ilang speaker. Patay naman si Eli Soriano. Ambot kaning si di na lang ta maghisgot og lain basta naa na po iko adha unya. Atensyon sa taga-madmad kawayan mas bate. Kinsa to ako kasabot until now, wa ko na biyae bisag pila na katuig. O kinsa diha ang inyong masaligan gawas kang Eli Soriano, patay naman. Naghulat ko kay aron gyud nga kinini ang kuan aron makita kamaturan bagyod mo pero ayaw lang pug ko isuon sa bulsa nga anha ko des inyong programa dada public gyud. Okay, salamat.
Okay niya po si Sister ni Sibyl Ganas ni Cesario. Hi kay Isaw Tubi po ini. Mayong gabi niyo din ha Tubi uban ni Kuya Jacob nimo og ni Ate Osab nimo kag nila ni Mamay og ni Tatay din ha sa Masbati City. Tubi, salamat Tubi sa pagbiyo nimo Tubi. Kahit si Kuya Isa lang nimo ang imog ni Kwan Tubi, pero salamat Tubi ha. Thank you. Niya po si Brother Sayaang, mayong gabi ninyo Brad Libby og Brad John og Bro Isaw. Niya po si Sister MG Stoy Brad John, nag-ingon si Brad Jaime. Mo-text na lang siya pag makapalit na siya og radyo. Brad John, si Maki Istoy. Okay, daghang salamat Brother Maki, nalipay ko anang imong balita kay si tinuod lang si Brother Jaime dako kayo na og maayong butang nabuhat sa akong kinabuhi. Salamat gid kaayo Brother Jaime. Until I die, di ka malimtan Brother Jaime. Salamat nimo. Niya po si Moises Alex Lavan. Mayong gabi ninyo tulo diha. Brad Libby, Brad John og Brad Isaw. Si Brad Isaw bisita na diri sa Malboal kauban sa Amicos diri. Malboal. Yes no. Nakabisita ta rin ha sa inyo ang Kamonton ni si Ron. Kami ni Brother Ron Daniel Idoloberio. May gabi ni. May gabi kay naabot ka diha. Ako wa gyud ko kaabot ya. Nadaram sa ko dito Brad John katong ingong ko sa imong gidako ni si Ron ni Ron Daniel Idoloberio kung wa sa ko dad adi sa ko makaadto kay And that's a blessing. kalayo usa dito niya ato nga consumption sa gasolina. May gani kay gisalo ra ko ni si Ron pag adto Mao na na man gyud niya atong kinabuhi salo-saloon ta kay dili ta saloon lahi man gyud niya atong linyada. So mao na gyud na atong kinabuhi ini sabot ra pod magkaigsunan unya ag dili pud ta saloon. Asa mapunta sa makakuha ng ilang panginahanglan kalagyo no na salamat kayo. Salamat sa Brother Moises sa inyo nga pagbiyo. May gabi sa tanang mga kaigsunan din na Small Boal sa Barangay Tunga or Sitio Tunga ba to? No? Sa inyo nga home division ra naot nga mga kaigsunan nagsunod sa og nagsubaybay sa tong programa. Niya si Sister Erlinda ni-restaura. Good evening to all sa inyo dihang tulo sir. Og sa mga Adventist og dili mga Adventist nga naminaw og mitan-aw karon, daghang mga tawo nga midaot aning isday karon sir. Maong pinaagi sa akong pagpaminaw diha sa inyong mensahe, nakahatag pod ko og tubag diha kanila. Di na ta mahibong ma'am. Di na ta mahibong anang mga pagdaot-daot na gina nakabantay mo. Na ay mga edit picture karon nga ang simbahan sa Adventist ilang gieditan nga na nagdisco. Mga dili man na matingala. Nahinumdum mo nga kana apektado sila ron gyud kadaghanan ni Pastor Chris Bacalares. Kabantay mo nga pila to ka babae brother sound what tulo ba to nga giagbayan ni Pastor Chris Bacalares niya giedit ra pod duha ka babae nya naay ilim nun. Dili na nimo makuan ng mga pagdaot kay kuha na siya kabahina sa atong pagpangalagad sa Ginoo, kabahina sa atong pagbarog sa kamaturan, sa pag-alagad diya sa Ginoo, matira ang matibay. Niya po si Brother Romel Tumakay from Olango Island. Mayong gabi Brad John, Brad Libby. Niya po si Brother Elmer Baclayon Lacerna. Kumusta mo diha mga brother? Watching from Kiyot. Si Daniel Razon mao'y puli ni Ili. Salamat Brother Elmer sa imong pagsunod o pagsubaybay sa itong programa. God bless sab nimo din niya si Sister Leah Muñez. Ingon ko maayo pa ninyo dili na lang mo simba. Maura man di ay inyong gisimba ang kaon unsa may inyong kamauhan ang wala unya. Magpo si Hernan moingon nga complete doctrine. Wabay mo ang konpod ko ang doktrina kompleto man pod. Okay nga tawag kay sunan sa paghatag og dugang nga pagpasabot sa pangutana nga ato nga gihatag pagtagad karon kabahin nining Osias 2:11. Ato naman nakuha ang sentido og pagpasabot ni Brother John nga dinha sa Osias 2:11 mga kaigsunan dili ni siya ang gitawag og 7-day Sabbath nga maong adlaw igpapahulay kundi gitawag ni siya og yearly Sabbath pahulay sa yuta mga kaigsunan kapanahunan
pani sa daan nga tugon. Kadtong mga unang matumutuo sa Dios mga kaigsunan, apil na ang mga Israelanon. Kung ato nga lantawon og susiyon mga kaigsunan ug mga kaiglan, kung sakyan nato ang paghunahuna sa kadaghanan nga ang adlaw ng igpapahulay gipahunong na panahon sa daang tugon, dakong pangutana ngano man nga si Kristo ug ang mga apostolis diha sa bag-ong tugon padayon nga nagsunod og nagtuman sa adlaw ng igpapahulay nga mao ang 7th day Sabbath. Dinaang mga puntuha mga kaigsunan nilutaw nga ang paghunahuna og pangatarungan sa kadaghanan nga wala na ang adlaw ng igpapahulay kay gipahunong na unli lamang ila lamang ng pagpangaghap mga kaigsunan kay ang tinuod ang adlaw ng igpapahulay nga mga 7th day Sabbath nagapadayon hangtod gihapon karon. Kay kun kini gipahunong na ang Lucas kapitulo 4 versikulo 16 ug 31, si Kristo nagsunod og nagbantay sa adlawng igpapahulay matag adlawng Sabado. Every Saturday ang gisgutan sa daliling Bible mga kaigsunan sa verse 31. Now kung imong lantawon og susiyon ang buhat kapitulo 14 buhat 13 mga kaigsunan versikulo 41 ngadto sa 43, kung ato nga lantawon ang mga apostoles na nagsunod og na nagtuman sa adlaw nga igpapahulay. Og buot ba mo masayod mga kaigsunan ug mga kaiglan nga bisan pa man sa bagong yuta mga kaigsunan, bagong langit atong makita nga sa diin gi-emphasize Isaiah 66 versikulo 22 ug 23 nga sa gihapon ang mga balaan, ang mga katawhan sa Dios magapadayon sa pagsunod og pagtuman sa adlawng igpapahulay. Kining mga butanga matinaw nga sa diin ang adlawng igpapahulay nagapadayon hangtod gihapon sa karon. Oy mga kaigsunan ug mga kaiglan, kun ang adlong igpapahulay nagpadayon gyapon sa karon dito sa bagong langit ug bagong yuta, padayon gyapon nga ang 7th day Sabbath pagabantayan sa mga balaan mga higala ug mga kaigsunan. Kun sa bagong langit ug bagong yuta mga Sabbath keeper, asa man unya ibutang ang mga Sunday keeper. Mao ni ang ato nga unanaon ug pamalandungon mga kaigsunan ug mga kaiglan. Kung dituwas bagong langit o bagong yuta, puro mga Sabbath keeper, asa man unya mulugar ang mga Sunday keeper niining panahona. Kung imong lantawon og susiyon mga kaigsunan, Ezekiel mga kaigsunan kapitulo 20, kung ato nga lantawon, ingon ani ang gisgutan mga kaigsunan, kung ato ni nga lantawon ang gisgutan sa Ezekiel. Ang gisgutan din niya, ingon ani mga kaigsunan, Ezekiel kapitulo 20 versikulo 12 ug 20, ang adlawng igpapahulay, ang 7th day Sabbath, usa ka timaan sa Dios sa iyaha nga mga katawhan. Kung ato nga lantawon og susiyon, gipasabot o gipasantop nianang bersikulo o kapitulo nga ang adlawng igpapahulay, ang 7th day Sabbath, ang adlawng Sabado, timaan kini sa Dios sa iyaha nga mga katawhan. Kung kita mo angkon nga katawhan sa Dios, kung kita magpaila nga tinuod nga katawhan sa Dios, apan wala magsunod og magtuman sa adlaw nga igpapahulay sa sugo sa Dios nga adlaw nga may bantayan mga kaigsunan ug mga kaiglaan, kung wa ta magsunod nini dili ta tinuod nga iya nga katawhan sa Dios. Hinumduman nato kanunay mga kaigsunan gipasantop sa Hebreanon kapitulo 4 bersikulo 9 nga sa gihapon sa atong panahon nagapadayon sa gihapon ang adlaw nga igpapahulay alang sa katawhan sa Dios. Alas paghatag og dugang pagpasabot sa pangutana, ang panahon na akong ihatag ang Brother Libby Claves. Okay, daghang salamat. Okay, daghang salamat Brother Isaw. Salamat sa pangutana nga ato nga gitagaan og pagtubag karong gabi na. Manghinaot na higala nga ang nahitungdan o mga higala nga nagkupot og mga pangutana nga susama niini nga ilang gibase sa Oseas 2:11 nga inyong masabtan, no? Kini nga verse mo ni common kaayo nga gamito ni adtong mga tao nga wala na nagbantay sig papahulay. Tungod aning bersikuluha nga nag-ingon dinhi, og pahunungon ko usab ang iyang tanang kalipay, ang iyang mga fiesta, ang iyang mga bag-ong bulan, og ang iyang mga adlawng igpapahulay, og ang iyang tanan nga mga maligdong pagkatigom.
So naghisgot og pahunungon ko. Ang sabot sa uban, paghisgot og pahunungon ko, niya lagi na ay word nga adlaw igpapahulay, mo conclude sila diretso gipahunong na ang adlaw Sabado ikapitong adlaw. Wa nila matun-i nga gawas sa ikapitong adlaw Sabado, doon na pa'y mga igpapahulay nga dili ikapitong adlaw. Pertindaghan na. Anya ganin, isgutan nila kaganiha nga doon ay igpapahulay sa yuta sa una, nga unom katuig trabahoon ang yuta, ikapitong tuig papahulayon, dili harbisan, dili gunahan, ang tuyo niadto nga igpapahulay sa yuta aron sa pagpahiuli sa katambok sa yuta, manang gitawag nag-agricultural Sabbath mga higala. Gisaulog na sa unang panahon. Ya kana wala na nagpadayon hangtod karon. O niya, di na pa'y mga igpapahulay nga dili agricultural Sabbath. Kana nga igpapahulay, mga igpapahulay sa mga pista, mga higala. Kay ang mga Israelita sa una, na ay mga adlaw nga mga pista. Sa usa ka tuig, mutungha na. Gitawag na siya og annual Sabbath mga higala. Ilang pagsaulog. O niya, una ni ana, ang listahan makita nimo sa nakasulat sa Levitico Kapitulo 23. Naigisgutan niya, unang igpapahulay. Kanang gisgutan sa Levitico 23, sugod sa 6 ngadto sa versikulo 7 ngadto sa 8. Kung mo nang basahon diha, naghisgot diha nga sa unang bulan sa tuig sa mga Hudyo, ang bulan sa Abib, unya pwede tawgon Lagnisan or Abib, kadang ilang unang bulan sa tuig. Pitsa 15 ni ana mga higala, tutob sa pitsa 21, pito na kaadlaw. Gitawag nila na og igpapahulay, gitawag na nila og pista sa tinapay nga way libadura. O pista sa tinapay libadura. Ilan ang sa ulogon mahigala within 1 week, ang ilang kanon tinapay nga way patubo. O niya manang giingon diya sa 6 ngadto sa 8, unang adlaw aduna kamoy bala ang pagkatigom o wa kamoy buluhaton ni ng adlaw. Unsa man ang unang adlaw gisgutan diya? Domingo? Dili. Unang adlaw silang pagsaulog. Kanang pitsa 15 na sila'y bala ang pagkatigom o niya wala sila'y buluhaton anang adlaw. So gitawag lang ng igpapahulay. O niya pagka-pitsa 21 niya na ikapitong adlaw, nanapon sila'y bala ang pagkatigom o pagpahulay niya ng adlaw. Pero dili na ikapitong adlaw sa semana, kundi ikapitong adlaw kana sa ilang pista, sa ilang kasalugan sa tinapay ng libadura. Ilan ang sa ulogon higala kada tuig, kada pitsa 15 o kada pitsa 21. O nagika ni ana, mag-ihap na po silang 50 kaadlaw. 50 kaadlaw. O niya, pag-abot sa 50 kaadlaw, gitawag na og Pentecostes. Kanang word nga 50 maguna siya. Pentecostes. Nga ni anang adlaw sab, wa na sa sila'y trabaho, nanapon sila'y bala ang pagkatigom. Matumong nagbisan unsang adlaw semana, kanang ika-50 kaadlaw. O niya, sunod niya ng pagsaulog nila na, lain na po ipapahulay. Pagkaabot sa ikapitong bulan sa tuig, gitawag na nila bulan sa Tisri mga higala. Pilimirong adlaw ni anang bulana, gitawag nila na og pista sa paghuyop sa trompita. Unsay mahitabo nilang adlaw? Ni anang adlaw, wala sila'y buluhaton mahigala, wala sila'y trabaho. Nga naman, kay pista na sa paghuyop sa trompita. Ako rin basahon parang maklaro gin ninyo. Sa versikulo 23-24, isultis mo sa mga anak sa Israel nga mag-ingon, sa ikapito kabulan sa nahauna nga adlaw sa bulan, mao sa kabalaan nga pagpahulay alang kaninyo o sa kahandumanan sa paghuyop sa mga trompita o sa kabalaang pagkatigom. Unang adlaw na sa buwan sa ikapitong bulan sa Tisre. Wa sila trabaho, pistas paghuyop sa trompita, pag-aware na sa katilingban sa Israel
nga napulo ka adlaw gikan na moabot ang pinakasulimni nga sa ulogon nila nga gitawag nilag atonement day, adlaw sa pagtabon sa sala. Unya og imong tan-awon sa ikanapulo pitsa 10 mahigala ni anang bulana mao na ang ilang pagsaulog. Unya sugda nila nagsaulog anang pagka-pitsa 9, pagka-sunset jud, pagka-sunset sa ulogon lagsugod ang ilang gitawag og adlaw sa pagtabon sa sala. Pinakasulim nina nga wa sila'y trabahoon ang adlaw. Unya from sunset to sunset kay ni anang panahon na gitawag nag-cleansing of the sanctuary. Unya gika na pitsa 10 na pagka pitsa 15 ni ana na po sila lang kasalugan gitawag nila og pista sa tabernakulo og Feast of the Harvest na higala. Walo na kaadlaw gikan sa pitsa 15 kutob sa pitsa 22. Kanang pitsa 15 wa sila trabaho ana, nagitawag lang pista sa mga payag, maglabor sila sa tabernakulo. Unya pagka pitsa 22 pod wa gyapon sila trabaho. O mga pista man gitawag mga igpapahulay sa pista. Manang dinhi sa Osias 2 bersikulo 11 ang gisguta dinhi pahunungon ko. Unsay pahunungon? Ang giingon ni sa atong gibasa, pahunungon ko ang iyang tanang kalipay kay naaman ni mga kalipay panos pista. Unya kalipay og ang iyang mga pista pahulungon kato mga pista ilang pagsaulog. Hunong na to. Unya unsa pa gyud? Ang ilang mga bag-ong bulan nga pagsaulog pahunungon. Kadtong mga igpapahulay sa pista pahunungon sa higala. Wa na to. Og ang ilang tanan nga maligdong pagkatigom. Kadtong maligdong pagkatigom sa nga pista. Gihunong to. Kanus sa gihunong sa Colosas 2:16 City higala sa diha na si Kristo gikalansang sa krus sa Kalbaryo. Basta wa na to ipahulay. Ang ipahulay nagpadayon manang giingon sa Hebrehanon 4 versikulo 9 nagpabilin ang igpapahulay alang sa tao sino word nagpabilin na inawagtang ang nihunong kadtong mga igpapahulay nga aton isgutan. Wa na matay tayo kung ibalik ang panahon ni Brother Esau. Okay, salamat Brother Libby. Mga higala, wala naman tayo igo nga panahon. Dagang salamat sa inyong pagpaminaw sa itong programa. Sa dili pa yung bitapuson, ani ang atong closing song, may na atong closing prayer. Brother John. Mga higala madampo kita dalang panan og makagagahom namo nga Dios nga naa ka sa trono sa katasan sa langit. Napadayag ang mga pulong sa kamatuoran, naghong naminaw sa pulong sa kamatuoran. Hunaw pa nga imo silang giyahan sa pagsubay sa dalan nga uyog sa imong kabubuton. Tawaga sila diha sa pagpangalagad kanimo. Gipangayo namo kini tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, sa ngalan sa Telemanon, sa kini ang maing balita o kinantanan ang mga suking pinalanggan tigpaminaw. Kini yung mga higala, Brother John dito, Brother Esau dito, uban sa atong bisita karong gabi na. Nas Monchadora, si Nas Monchadora. This is the first time ni Brother Nas. Brother Libby Clavis, may salamat o may gabi ka na ito tanan.